Zacarias 7. Sa ikaapat nga adlaw sa ikasiyam nga bulan, sa ikaapat nga tuig sa paghari ni Dario nakigsulti ang Ginoo kang Zacarias. Niadtong higayuna ang mga lumulupyo sa Betel, nagpadala kang Sarasar o kang Regemelek o sa ilang mga sakop ngadto sa templo sa Ginoo nga labing gamhanan aron mga muyo sa kaluoy sa Ginoo o mangutana sa mga pari ingon man sa mga propeta kung kinahanglan pa bang magbangutan o magpuasa sila sa matag ikalima nga bulan sama sa ilang gihimo sulod sa daghang katuigan. O giingnan ako sa Ginoo nga labing gamhanan. Sultihi ang tanang katawhan sa nasod lakip ang kaparian nga sa matag higayon nga nagpuasa ug nagbangutan kamo sa ikalima ug ikapito nga bulan sulod niining 70 ka tuig, wala ninyo kinibuhata alang kanako. Ang inyong pagkaon o pag-inom gibuhat ninyo alang sa inyong kaugalingon. Mauusab kini ang gisulti sa Ginoo ngadto kanila pinaagi sa unang mga propeta sa dihang may namuyo pa sa Jerusalem o nagmauswagon pa kini lakip ang mga kasikbit niyang mga syudad o sa dihang may namuyo sa mga dakit sa habagatan o kapatagan. Giingnan sa Ginoo si Zacarias. Sultihi ang katawhan nga ako ang Ginoo nga labing gamhanan, nag-ingon. Hatagi hustisya ang imong isikataw ug ipakita ang kaluoy ngadto kanila. Ayaw daog-daoga ang mga biyuda, ang mga ilo, ang mga dumuduong ug ang mga kabus. Ayaw paglaraw og dautan batok sa imong isikataw. Miingon ang Ginoo kanako. Apan wala gayud sila mamati. Nagpagahi sila sa ilang kasing-kasing o gisap-o nga nila ang ilang mga dalunggan aron dili sila makadungog. Gipagahi nila ang ilang kasing-kasing ingon sa bato o gisalikway nila ang mga balaod o mga pulo nga akong gihatag pinaagi sa akong espiritu ngadto sa unang mga propeta. Busa nasuko ako pag-ayo, tungod kay wala man sila mamati kanako sa akong pagtawag kanila, wala ko usab pamatia ang ilang pag-ampo. Sama sa usa ka limpulos, gipatibulaag ko sila ngadto sa ubang mga nasud busa, nagmingaw na ug wala na'y taong nagtikaw-tikaw dinhi ni ining nasud nga matahom.